morning guys, school ko guys. Biniutan ha. Kami na og kanos ag tingatag og card. Kaning tug Martes, Miyerkules. Love you. I love you guys. School sa kuno sila guys, hasang ihatid. Aso katinob na ng basa na. Ta. Hi guys! Mga alita ni jog saging. Gidungag na po din na mo. Wala po din giprito kay pahuhay sa puspito. Oh, murag nagprito. Tapos na na iba. Nangurot na? Nangurot na te? Tatay. Diya papiwag ng agad ya. Tama nang himuog ko. Minatamis itong kasi luto na iti Ruby. Ang daghan naman dalang saging na mag-isang gidabos. Abot yung dadlaw, ano po? Gisod ko nga kay tagkang kong pamuok sa babaw. Akit kayo. May pamuok. Ang ginamot. Iskubal, sorry. Aliana na to. Hello, ilang Aliana. Mag-video call si Aliana nagdiyang papa. Arang pangalong Aliana, pangpalit ko no gatas o biskuit. Wak man dito guys yung papa. Gahi na rin mga amahan, maduna pang lapdan. Kuya dyan. Wak na ikaluoy mga anak. Kaya magpang diga-digas kadlawon. Dapat ni kaluoy mga anak. Lapden ko kanang pakpak-sagig ako. Batasan tiguang na. Adyan na luoy. Adyan maluoy din yung Aliana. Sus, portaan pa mo ko. Pa. Sige na pa, ni Aliana yung taon. Sige na pa. Maluwi ka lang. Maluwi ka. Si mama may sweldo. Ningi pa di si Jahang lola. Ako mo sa diyang papa, dito na pa siyang lola ningan. Grabe gahi ka sa batutian. Maras mga tao na ng uban ba nga, gahi balatian. May nga pagkasuyaan, kinsa lagi po para kasuyaan nga, gahi kasing-kasing, way kaluoy. Di ang kasuyaan ng mga tao nga na. Di gapon malangit. At ito gapon sa interno. Nga ng klaseng batasana. Mga kuwan ba? Hugaw na mga dirty-minded. English to ha? Grabe. Di basta-basta. Di basta-basta-bas. Kadang nagmang ko, nga maginahan niya dyan. Mga maginahan niya, trabaho. Ingan? Ano ang tapong taga sa Aliana? Kas araman po nakahatag ang papang Aliana. Ito naman pag-ani. Sa 15 katuig, 15 edad ni Aliana. Madaan nagtadaan sa kalibo ka itong gamit ko. Mauraman po ito. Pajibar. Pajibar ito ito siyang da. Gata. Gatas isa ka. Bukay nga. Swak. Hindi, adult. Oh, adult. Pero ito, dosing. Ano ba Italiana, luwe? Yung Italiana. Dalag saging do. Yung Italiana na, walagay yung danday. Baka matumban. Pensa? Pensa mo? Ita? Nagkatanon magbaga. Alam mo? Kung idang pa, ito Yung kasawaling ito. Di na mga mitang purma. Ingan mo ito, tail maninida na na. Natumbag bagay ito. Huwagay, bagang natumban nga nagtitail. Agakot. Hawag pa diyang itlog, gabi ko diyang itlog ba na kuan. Baga man nila yun. Bakod dun.
Kamarites. Aliano ron. Yan na! Tawing. Pagidang tiil. Nga naman po itong agbagan ko. Naubutag. Sabi lang kakipok, Bing. Puti yun, biglig siya yung Bing. Hindi manggod. Oo ka, Beng. Magtinamboy di. Magpaungpot man di ay. Makuha na ko siya na lagi. Oo ko magulo na ang Ano ba mundo. yan? Kana yung mong suot, kaya panglakaw mo gud na. Andiyan ba? Hindi man. Dress ko ganyan ako ganahin. Tim ka am. Hatabi apa? Kasi agil. Di ka daw kang kanan. Tengah tabing. Di ma basta-basta bas sa mga batasan ng luban. Mana? Nina! Sabi mo. Ba? Siya ka ba? Iminatamis dari saging. Di mo siguro po nagdaghag kasukal. Lumara. Katong sa una. Katong siya pero binagi mo na ni. Nagimo di ba di sa ate dali? Kaon doon lagi. Saan ni? Nga mo din dinamoy. Dinamoy. Tapos siguro saging ka tubig ka, tarawin. Garabing asin sa ginamos. Tibuok man. Buwan natin ay. Loto, Beng. Ay, di isa din. Loto, kaya dahil tilap. Ma. Bata suwang na. Kanta guys, kanta guys. Garab asin sa. Kailan mo lang ni guys. Tilapia nga dagkog abaga. Agbaga. Ito pinagbaga. Keng-keng dyan kiloy. Dapas lumboy pa. Dapas lumboy. Mia. Mia bang. Mia. Apa kamu ko'y panood to? Ano yung panood to? Ikaw ninyo to ka. Kaduhan din. Ako na may laba ko, napanggiyo mo. Tabunan na ko tanong. Alam mi ag tilapia og kanang kuan. Kanang bago pa ba haon kanang init pa. Taron. Ay ang hit. Loy, jika lian ako niyo. Nagla. Lola, tagay ko piniskuhan. Kaya wala din. Wala din siya. Gatas. Nga pa man yun. Duhan mo nabili din ka ate ganyan na. Nara na yata. Dahil di masita pa siya gas Kasungay na kog nga na. Kanang wala na jud ko. Nga pagkapangyaan. Ako po. Basta salig naman tas Ginoo. Mana mo ko? Wa naman tay taong gidurutan o gidae. Di man tapos siya gas Ginoo. Dadlaw na naman po yung matag. Nga na may Suway ko ka lang. Ako na ko'y gibatin sa siliksi. Kinanglag matambang anak. Kaya awak na dyan. Nampura ka. Ampo na dito ko. Nika, ugma o tataod. Ngay grasya mo abot. Hupod. Labi na ron. Ngawa, nagtita. Iya pa tapos ang Ginoo. Di naman tita mang labot sa isig kataong mang daot. Masuya. Kaya, Grabe na marigla ko. Kasi yun na maado. Butag ulang kindi, wala kayo pin. Duha na naman. Lahat. Grabe. Grabe yung kalong ko kasi lagi. Ijara. Grabe naman po ng himilata. Ang kasuga.
Sagad-sagad karon po ko kasuway nga ni. Gigi ko ang nga katigi. Hilugan ka? Mapagangan na. Wa man ko des na abi kay gilugo ko kanon to kanang nagilugo antibiotic ba pa spotting na karon lagi ang sugat ng tidanja. Nagtadtaon po apay sa kauras puno na ganapin. Karon po ko kasuway nga ni. So dai po apa? Aray Yo, ko gusto ko. excuse me, kay kaon ko. Lami as photo guys, oh. Photo ni Ate Anan, antipas, lami na lagi ni Tikay, agtasan ni nas ibabaw. Kinugay. Kinugay. Lami na kay nahulma, sana una hulma. Na? Hey guys, dana po'y photo guys, tagtagi dyan ya. Ichatan ko, dako na'y photo, salamat ka Juti. Anhira man tagway amot. Na, lami na ni si Zaba kay hulma na, di para datong kuan bang arang dagko ah. Kuan man to, bagol man to. Bagol. Tana Dahil kay bagol te. bagol pa din na. Vita lami, vita na. Wa tay amot na naron. Soft drinks mo bing. Just ni agi nakabangkot. Des ni agi ko nung nakabanggod karon. Sinila nagbanggol gahapon na tabangan na. Hi guys, nauli na dai Miss Bingbing gikan mi dito sa babaw kay chatan kong Ate Anan nga. Nagputo sila pagkadto na mo luto na daan na naman panggi uban si Bingbing kay looy pag si Jara pa daris bay. Injada ko daris amang nata dagamang biyabas kay na lain magpurma. Ipangibugan man siguro ning na pangbuti-buti na magbunga. Daghan ra budget na. Upat ikalimari ada pagadid. Pangbuti-buti di silang tanan. Unsa na ba yung taon kani? Agdari day guys, sige uwan sa mga, sige baguwan das injuha. Gipang buti. Gipang buti-buti sa nangamatay. Napatay siya. Sige uwan dari sa mga guys, sige baguwan das injuha. Lain ab dining tinguan kay kanang naay ketas. Kan ako dari sa kapayas. Grabe ka man kapayas dari di man kawad ag bunga. To ang naglipid daghang hinog to guys. Gapo nakuha ko dihag duha. Gisang adlaw si nanay kada adlaw lagi ni kuhaan na. Na napihinog. Kuhaan na ron kay kanon gapo nas langgam. Madura man ig sungkit tanig di mabuho be. So ayan. Kaya aray ko Ginoo ko. Langgam ra man pay makatag ijadaan ni. Purya di mabuho. Ay! Isid na nisrip. Oh my God. Isid na nisrip guys. Kay mukaan mas tatay na ni. Kami mga anmi. Lami na ba kay dake? Para dyan mabuslot. Dapat amang nangka. Ang dami na gajid ikagumbang nangka. Kuwang na raman lubi. Lubi na may kuwang dani. Humba ko dani ugma. Bawa pagang doak Uncle Dudu hara. Ug si Uncle Roy doak Uncle Dudu. Tapod guys doak kapayas. Ag malbiri diha na pedaghang bunga na. Wa pa nga hinog. Di ko agahang mga buwak. Nga higwaos nag-uban. Aha na itong ipangsabot tong uban. Itong daplis kalsada. Karing mga nangamatay na po. Itong sabot na pala. Madaydaghang nangaturok. Nanarok. Mga pupo na dahil si Jag-Iza o di pang kuhaan. Kuya, lagi na kayo murag bunga o kuhan, sambag. Minsan mo dyan yung buwaka, guys. Kailan mo dyan yung buwaka, guys, kani. Ay, dyan mga bunga. Ijang bunga. Luyas, bayabas, oy. Puro manggajid. Medyo ko kamupos bayabas. Puro manggajid. Ay! Puro man gibuti-buti. Nabaw gubuwak. Malbiri o puungan na paninang malbiri. Uy! Ito man day bunga. Ito malbiri.
Asa ko sa kalsada sa ring ikuan. Luoy ra mas pandag si Kabang pangtugnaw pud ni sila. Ana sa kang kapayas. Kabang! Tugnaw ka bang? Butangan mo sako bang kay tugnog uan. Tugnog juta. Naning uwan na pod. Bis kay matukos kalsada. Sige mag-uwan. Tapos doyanan. Oh! Tapos kabang diyan. Kabang! Uwan na pod. Uwan na pod guys. Simitog na po tala ni Ron. Ito guys, maraday na yung vlog. Kaya daga, uwan na po. Tagang salamat si Johang. May sawang pagtanaw sa mga vlog guys. Amping tang tanan karon labi na kay gasigig uwan-uwan. Laig panahon. Salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless na tong tanan. Amping mo diha. Ugasan na mo karon. Bye guys.